Umabot na ng mga panahon na mubalik na siya alang sa paghukom. Kung ang ato ang kinabuhi, nasibo ba sa kabubuton sa Diyos itsoon? Kung nakapamating ka karon sa pulong sa Diyos itsoon, nagtawag siya kanimo, nakikisluya siya kanimo, pinaagi sa iyang pulong. Dalaygo ng Diyos, usa karon itsoon. Gawa ka si Kristo, isipin mong butong Diyos, o manluluwas sa imong kinabuhi. Kaya ang atong Diyos, andam siya nga mudawat kanimo. Andam siya nga mupasaylo sa imong kalapasan. Kaya siya ang Diyos na mapasayloon, maghinlo sa kanan nga kalapasan sa katao. Kung andam siya mamati, kung andam siya nga muhalad sa iyang kinabuhi. Ngadto sa Diyos isoon. Ayaw na sa iyang nga ang panahon, ay karon ang adlaw sa kaluwasan, ug ang ugma mauna ang kapakyasan. Maabot ang mga tayo na adunay panahon sa pagmahay. Ayaw ka na hulang tayo igsoon. Labingna na lamang kita gamay kusog, usa ka moduol, usa ka makaila sa Ginoo. Ibuhat ang niya aron ta. Mahimot ang tinud-anay nga magsisimba. Tinud-anay nga magsisimba sa Diyos.